Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Yes, sa kasama nga Bernard ang atoang isa ka location dirita sa Nasa Barangay 76 dasi ining syudad sa Davao. Di na padayon gihapon ta manghatag alang sa Radyo Regalo sa Pasko 2021 uban ani nga grocery items or Noche Buena items nga atong itunol ngadto usab sa atong mga suking tigpaminaw or certified listeners sa DXDCRmen Davao. Mayong hapon. Mayong hapon niya. Sir, kisa may pangalan nato, sir? Jerry Vincent Bascon. Si Sir Jerry Bascon. Okay. Sir Jerry, kanang gatingog diya nga radyo unsa nga istasyon na imong gipaminaw? DXDC. Ngano ganahan man jud kaminaw DXDC, Sir Jerry? Kay maayo man ang mga balita o ang mga drama sa DXDC. Okay, tungod sa imong pagpaminaw, Sir Jerry, nahimong number 1 ang DXDC based sa survey sa Kantar. Mao na, advance pinaskuhan dawata, Sir Jerry, ang Noche Buena items og naapay wine, okay? Okay, gidawat na jud ni Jerry kasamang Bernard ang grocery items. Unsa may mensahe nato, Sir Jerry, sa imong mga silingan? Kamong mga silingan ako paminaw jud na og DXDC. Kay maayo ang balita o ang drama. Kung sa una pa nako nagapaminaw jud ko, anton na tigulang na jud ko. Mao jud yapon akong gipaminaw, DXDC jud. Adi basta-basta ang natigulang jud ni Jerry, di ka basta-basta. Certified listeners mga kasama ato ang natunulan na sab og Noche Buena items alang sa Radyo Regalo sa Pasko 2021. Kauban si Radyo Man Dudong Iri Lumusbog, kini si Radyo Man Don Pulayaw, tatak RMN. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.